welcome back to another vlog. Today is August 20. Bago lang nag-alauna karon, and obviously man ako gligo because manglakaw ta karon, mamisita ta karon sa mga best friends nato. Kay karon among filming day para sa Best Friends TV. Yes, mag-schedule me kay ako sa amoa si Rigel o Glenn na adjud sila dito nga balay, and then si Clark kay magbisita-bisita lang siya if mag-film pod siya, and then si RJ wala siya karon kay classy, and then mag-dinner mi sa Pearl Meat Shop. Dugay na kay ganahan magsamgipsal si Dudoy. Magmotor ako pa dong dito, mag-book sa kog angkas siguro. Not sponsored pero angkas baka naman. May promo code diha oy, angkas 96. Wow! Ang mahal. Murag glass na kung adto kay ang inaas sa mga 80. Anong ni 96 Sharon. Anyway, mag-prepare sa day ko before ko mo-book no. Ako say check kung pila akong kwarta. Hey, sanabot na ko. Nagun sa kadoy. Ang glass plato doy. Wow, sipag-sipag naman. No. Nangaligo na mo? Sino ba niligo doy? Kunaging adlaw. Giuwan na me. O pa may ka-start og shoot. Okay, so nanata dire dapit sa ilang ref. Agoy! Medyo hot ta direng dapita. Ale, mag-grade ta. What's in your ref? Ay ta magsugod sa ang first compartment. Oy! Abi ko gatos ilang gikuan. Unsa ni? Namo ice cream? Ice cream ni? Aday. Sure, basig isda. Mga social oil bacon. Bacon de ay siya. Nag-slice sila, no? Healthy din yung nuggets. Pops na. Okay. Kani mga unhealthy, kang Clark. Yes. Hotdog, kaning hotdog, kang Clark niya siya. Mga vegetables, kay kang Glenn. Diyan na. Sakto? Ano dyan? Ano man? Paraan sa nini mo? Satay. Kana may egg. Muna na ko rice Magkuhan ka day. egg niya. Laisyo. Ano sa ni? Cooker gini na. Kaya na pork chop o manok day. Wow, laisyo man. Uy ka ni. Isa man ni para? Para sa sudan na. Over. Mag-init ang ulo ni Glenn day. Pero may Sa mga tao nagtatawag sa iktambog day. Oh, tambok di ka. Muna ang kinakaon day, 0 calories, mulod ice. Ay na ta sa ilang di makita nila, di ba nagkuan pa? Di ba Rabon? Mao ni ang atong nakita sa vlog ni Glenn. Okay. Papa man lang ninyo nakuhaan. Kuhaan gamay. Para man ay. Usa, anak gagamya. Pila na ni kaadlaw. Duwa pa. Bakso day na To think ha nga, kanin silang duha, si Rigel ug si Glenn, nag-healthy living sila. So, ikaw na bahala aning kay Clark? Ikaw ray hurot? Mahatag man na naman nimo. Sinasalay, ampalaya. Kisa ni ampalaya inyo duha? Ako ana oy sus bagong. Wow! Nya, talong. Soft na kayo ang talong, day. Okay, that's what she said! Oy! Uy, nalagi mo yung sili. Ay, maunay ka tong para kwanta, no? Okay na Ya, dito na to, dayo, no? Hindi. Ang milk. Ang milk. Article ba? Puro sa mga gulay, uy. Allergic ko na, char. Ano sa ni? Strawberry jam. And nasa Jeep. Jeep. My name's Jeep. What's this? Coke na rin ka mong nilag. Ciao! Sus. Ikaw rin unhealthy dire day. Coke, char. Kasi man yung skin, oy. Kasi ang gasudan, ani. Wow. Vitamins mo good na. Abay. Adi mang good. C 10%. Skincare ni? Zero. Zero. Nasa like mayonnaise. Kanan cheese din ay ako na. Meron na siya. So, change of plans. Imbis na sa Pearl Meat Shop mi, mga tomiso. Barangay Soul. Unli na siya, guys. I think $3.99 ang sa dinner nila. Yeah, $2.99 if lunch. Okay, so mag-shoot na mi. Hey guys, update. 6:03 p.m. Finally, ngadto na mi. Among driver karon kay si Rigel Famas More. Films. Lang mo de. Ikan sila na malingke. Sila Glenn. Magpilaw. Kunin na gibot o palit sa tagiya sa Korea. Pila. Wait, labo. Okay ni puro.
Cakes! Welcome to another vlog. Today is September 13th. It's a Friday and that means it's Friday the 13th. It's Friday the 13th. It's Friday the 13th. Mag-isip bit ako glitok eh, basta sobraan oras dagag TH. For today's agenda, daghanta og lakaw karon. First, boys ug banda. Then after that, I don't know until what time. Sunod kay Food Panda event, ang ilang Bites and Vibes sa Ayala. And then lastly kay mananamig LSS the movie. So maong gilas na mo ang movie cause mag-last full show me. So last night padala ang Food Panda og kuan food lisod pod char chicken wings and milk tea, diba? Hilig man kog milk tea pero believe it or not dugay na ko wala nakainom og milk tea. I think mag 2 months na happy ra sa ko gabi eh. Okay guys, as you can see, kung kano sa ako magbalik og vlog kaya diha sila manggawas. Ang galing nila mag-timing, no? I've been sleeping late yun. Halos 1 week straight. Nako, 3 a.m. tig sleep. As I've been editing. Siyempre, namawi ko. Namawi ko sa akong dugay pagkawa sa YouTube. Na ako yung mga backlogs. Nag-edit po ko sa Best Friends TV. Na balik na nga akong Will to Live. Char! Basta nabalik na akong gana. Giabusar sa nako akong lawas ron. Wa pa ko ka-film og ukay-ukay haul pero maghimo ko og 2 ukay-ukay haul. You know guys, okay ra na matubuan ta og pimples. It's normal, no? Kaya kung di ka magka-pimples, abnormal ka, char. I-share na ako akong playlist karon. Maura gyud na akong gipaminaw like 2 months na ata. I mean, maminaw kog lain pero mauni akong go-to nga playlist. Ang gahimo ani nga playlist kay ang akong ate. Always be my boo. I can only think about your lips. Even before screaming your name. You must not know about me. Some people live for the fortune. Some people want it all. You, yeah. With nothing but your t-shirt on. If nag-wonder sad mo no, nganong nagpiluka ko, nganong nawala na ang akong extension, nako explanation ana. I have been crying for the past 2 weeks. Mao to niya. Syempre, if mag-extensions ka, kailangan ba or kuan imong eyes about to siya. I've been crying tungod sa Hotel del Luna. Kala nyo nagmamaoy ako. Hindi ako nagmamaoy. Hindi ako, char. Uy, ka-struggle. So, akong pahumot nga gamiton karon kay ang kaning lakas nga gihatag ni Fonz, ni Ponsoy, yung gift nako tong pagmansari na mo. Sana all. Nahan ko na kay very babay. Anyway, so ako sa ipakita de ay ang gihatag ni Food Panda gabi eh. Aside sa food, katong wings og milk tea, labot ning water kay tamis raw ang milk tea. They gave me this shirt, cute kaayo. To the rescue. Bamboo, Coach Bamboo. Char. Kaning mga bamboo utensils. So, nakay chopstick. What? Wooden yan, bobo. Fun fact, di okay ba mo gamit og chopstick? Di okay ba ka ng pinapaspas, anak? Maglisod ko. Char-char lang. Di ba? Spoon, fork, and knife. Patayin kita! Sige! Char. Please don't demonetize me. Also, last, canvas tote bag nga. It says here, better than plastic. So, I'm gonna be using this for today. Bagay siya sa akong outfit. So, na to siya. Okay, so nasa light trip. Freestyle sa laog rap. Tara! Yo, check! Lupikan tangram siya ni tanan nun. Una si Pops, yo. Yo! I don't know how to do this, yo. So, pasa na lang nila ato nila ko. Bro! Asot sa dapit pa, traffic kay dire. Padulong sa ilang Ramsey. Yo, igna siya doon. Yo, Jollibee. Mura og Rocky. Ningkaon ni og Chicken Joy. Pero lami ka ayo ang Chicken Joy. Kablo kang ano? Nga naman, oh! Kay libre. Yo! Yo!
Yo, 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 yo. Naka-yellow ko, yo. Na ako'y saging nga yellow sad, yo. Ano dito, dire? Parang lagi. Go, Ramsey, let's go, I don't know, asa bahay mas dali. Pagilong sa Ayala, asa mga highway, imong pasabot. SRP on the Risa highway. Manawa Escaria, yes. Bro, ako ma-pressure ko magawas ni siya eh. Kan kamera. Ayawa. Here we gonna go. Ibibigay ko ang aking puso. Here we gonna go. Dito na, Okay, so na namin sa Ayala. The whole day, namin dire. Whole day, Jude. Full day jud siya, as in jud. Kaya alas 9 pa ang movie. 9:45, right? 9:45. Bawal Asa to sunod diri, ma'am. Bawal ra ba mag-vlog diri, ma'am? Pakipalong sa imong vlog, ma'am. Why are you Hello, mga subscribers na ako din. Why are you running? Why are you running? So muna ang kuhan guys, constellation na diri ang dako nga moon, diri dapit. Muna yung moon sa Mars, muna gitawag nga wow. Wow. Bayad. Gibayaran ko. Thank you, Doug. Hello, naami ron sa Kaugturon. Ano do? Danino, happy man. Kita sila sa imong Mao na siya yung face. Yang? Yum. Yan. Wow. Time check, guys. 2:05. What time ang food panda? 4. So, napami. Ikaw na, day. Oh, day. Kumot ka, day, oh. Hindi mo kasi- Oh, day. Kami sa mga- Nasuy Yun lagi. din ang... And the blinking. More ang gibuhat dahil ganiha. Wala na lang ko na-vlog kaya. Dito, dagang tao. Yamato, nagpicture kami for Bulldog ba kay opening na sila. I mean, mag-open sila soon. There sa Alaya. Hey guys, so nari mi karon guys, take over daw kay tapulan na si Angela guys. So ako na si bagong Angela Morales, Mark Morales. Sa tinud-anay lang ang storya, sa tinud-anay lang jud ha. Ang among akto gid diri is libre nga pakaon. So thank you so much Food Panda kay wala na mi pang grocery. So na mi ikaon karon. So sakto di ba do? Sa is binantin ba? Ha? Mas babaw. Arabit. Taas. Is babaw? Oh, wow. Pagkaon na mga bas diri bay. Salamat kay Food Panda. Di ba do? Amen. Thank you. Bay muni ako di ganahan nila bay. Giignan mi nga mo akto mi sa front bay para sa pagkaon bay pero naalagapon sila diri bay. Ngano naa sila sa table bay. Nanaw tay free food. Para sila, pwede na ka mukha ito. Balik ka diri. Okay. So pwede na din mo ka sa front guys pero dili ka pwede manabla og pagkaon. My bad. Uy, army! Bam, bam, bam! Pusil! Boom, boom! Bang, bang! Nanang goods day. Nakaw na ta day. Samtang gahuwat mi sa oras, nagpicture mi. Maura Bitaw 2, salamat sa pagtanaw, love you, like at subscribe.